Change my heart, oh God. May buntag mga kaigsunan, mga higalaan, akong mga viewers, akong mga subscriber. Happy New Year kaninyong tanan, year 2022. Salamatan kita kanunay sa atong Ginoo nga din. Tagan kita luwes kinabuhi niabotay nining tuiga sa year 2022 mga kaigsunan. Atong bagatunan mga kaigsunan nga diin ang sinulat ni Propeta Joel chapter 2 verse 10. Last the event, sign before coming of Jesus. Mga kaigsunan, mo ni atong tun-an magsunan kay daghan ang mga wali, daghan usab ang himo usab sa pagtuon nga diin ang Ginoo mo balik na ni ana mga kaigsunan. Pinagi sa Biblia atong pagatun-an ang last day event, sign before coming of Jesus Christ. Ato nakita mga kaigsunan nga diin ang mga panghitabo nining kalibutan. Salita pa wato sa unahan sa pagtuon sa atong pagatunan sa mensahe alang sa atong pagkinabuhi atong tun-an kining last day event, sign before coming of Jesus Christ. Magampo ta magsunan hangyo ko kamo sa pagtuko sa atong mga ulo. Mga liya. Ikaw among dalangpanan, Diyos Amahan, nagasonos grasya sa kalangitan. Ikaw ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac o Diyos ni Jacob. Ikaw among buhi nga Diyos ni Gilagaran. Panalangin ni Ginoo kining among pagatuon, labi na kining last day event sa science ni mailhan sa di pagkamubalik. Tabagi lamang Ginoo ako mga viewers, mga subscriber, hatagi sila kasibot sa pagpatalingog, makasabot sa mensahe, hatagi sa ko kaalam Ginoo. Nga diin wala ko'y aramahin mo Ginoo, gawas kani. Kinita na ako isalig tugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga hinigugma, mga kahigalaan, mga kaigsunan, mga kaparintihan, tanan na kong mga viewers, mga subscriber nga nagasunod sa atong mensahe. Atong tunan magsunan kining sinulat ni Matthew chapter 24 verse 36. Ganilingon, apan mahitangod sa mga adlaw sa takna, walay usa nga nasayod, bisan pa ang manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawas amahan lamang. Mga kaigsunan, bisan si Ginoong Hesus, bisan ang manulunda sa langit, walay nasayod sa takna, sa oras kung kanusa mo balik ang Ginoo. Nahitabo sa unang panahon ng sa 1844, doon ay bagiitan nga preacher, mga kaigsunan din sa Amerika, 1844, ang ilang mga kabtangan, ilang ipambaligya, nang resign sila sa trabaho, kay mubalik ng Ginoo sa 1844. Mga kaigsunan, wala mubalik ang Ginoo. Busa, sumala sa Matthew 24, verse 36, walay nasayod sa adlaw sa takna, bisan pa ang manulunda sa langit, bisan pa ang anak, gawas amhan, lamang magsunan. Mga minahal kong kisunan, atong nakita ang mga katalag mga panghitabo sa una pang mga panahon. Gutom, gubat, kamatay, mga famine o uban pa sunan, mga linog o uban pa mga bagyo, mga kalamidad, labi na sa akin pandemic. Sign lamang ni mga kisunan. Dinin sa nag-ingon sa Matthew 24 verse 3 nag-ingon. Og sa naglingkod siya sa bungtod sa mga olibo, gidul siya sa mga tinunan nga sila-sila ra. Nga nag-ingon, tug-ani kami kanusa man kini mahitabo, ug unsa man ilhanan sa imong pag-ani sa pagkatapos sa kapanahunan. O kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, magbantay kamo nga walay magpisala kaniyo. Kay daghan unya ang mutungag dinalang akong ngalan, ug nag-ingon, ako mo ang Kristo, ug daghan ang ilang pahisalaagon. O makadungog kamo og mga gubat o mga dungog may tungod sa gubat, pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan gayud kining mahitabo, apan dili pa kini maong katapusan, kay naggubat ang nasod batok nasod ug hirian batok sa gingharian, ug mahitabo usab ang gutom ug mga linog ug nakanlain nga dapit, kining tanan bulamay sinugdanan sa mga kasakit. Kini mga kaigsunan nga ato nakita karon sa diing dapit sa kalibutan, lain-lain mga kalamidad, bagyo, sunog, linog, mga kaigsunan, uban pa mga tsunami, mga sinugdanan pa lang ni kasakit. Mga kaigsunan, adunay usa ka bugtong sulat diri ni Ginoong Hesus sa Matthew 24 verse 14.
atong tibanan mga kaigsunan. Diri nag-ingon sa Matthew 24 verse 14. Ug kining maayong balita mahitungod sa gingarian igawali ngadto sa tibok kalibutan, ingon sa pagmatuod ngadto sa tanan kanasuran, ug unya moabot na ang katapusan. Sa ato pa mga kaigsunan, kining mga panghitabo sa atong kalibutan, timalihan pa ni sa kasakit. Kung malukop na ang maayong balita, tibok kanasuran ng sunan, the time will come, Jesus is coming. Wala pa malukop mga kaigsunan. Ang mensahe sa tibok kalibutan mga sunan, nganuman, kay wala pa man, mubalik ang Ginoo. Busa daghan karon mga high-tech na karon gigamit sa mga bagiitan, mga feature, mga evangelist, pinaagi sa mga television, pinaagi sa internet mga kaigsunan. Paspas na karon ang mga wali, mga mensahe, mga kaigsunan. Kay dili gusto sa Ginoo nga ang tanang mga katawhan sa iyang pagbalik dili makahibalo sa mga mensahe sa pulong sa Ginoo. Sa diha mga kaigsunan, malukop na ang pagmensahe sa tibok kalibutan mga kaigsunan, diha na dayon last event sign kining Joel chapter 2 verse 10 mga kaigsunan. Diri magbasa mga kaigsunan sa Joel chapter 2 verse 31. Ang adlaw mahimong kangit-ngit ug ang bulan mahimong dugo sa dili pa moabot ang dako nga makalisag adlaw sa Ginoo mga kaigsunan. Malukop na gani ang mensahe sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan, tibok naong sayuta masangyaw na ang mensahe. Diha na din ang sahay mga kaigsunan. Ang bulan mga kaigsunan mahimong dugo ug adlaw mungit-ngit mga kaigsunan. Gisubli na sa mga kaigsunan dinha sa Buhat chapter 2 verse 20 kung atong basahon mga kaigsunan. Busa mingon si Ginoong Hesus, kung malukop na ang tibuok naong sayuta ang pagmensahe sa pulong sa Ginoo, the time will come, Jesus is coming mga kaigsunan. Sa di pa siya mo anhi magsunan, adunay ni sign mga kaigsunan. Ang adlaw mungit-ngit, ang bulan mahimong dugo mo siyan. Apan mga kaigsunan, sa diha na seeking time na mga kaigsunan, ang iyang mga katawhan nga iyang mga pinili mga kaigsunan, iyang ipagalainon mga kaigsunan. Dini mga kaigsunan sa Matthew chapter 24 verse 31. Dinig yun. 31 siya sa Matthew. O pagkasuguon niya ang iyang manulunda pinagi sa magasungatingog sa nga sa trumpita ug ilang pagahipuson ang iyang mga pinili gikan sa musugdanan sa upat nga mga hangin gikan sa tumoy sa langit ngadto sa usa. Iyang nainon mga kaigsunan katong iyang mga tawhan nga pinili aron dili maapil sa silot mga kaigsunan. Ingon sa Revelation chapter 9 verse 4 mga kaigsunan diri nag-ingon din. O sila gipinahan nga dili nila pagadagmalan ang tanaman sa yuta o bisan unsang lunhaw nga nagtubo o bisan unsang kahoy kun dili ang tao lamang nga walay timbre sa Dios diya sila naagtang. Muna ni magsunan, seeking time na ni magsunan nga diin ang pagbalik sa Ginoo, diha na ang mga hampak mga silot magsunan apa naman yang mga katawhan mga kaigsunan dili mapil kay do na may timbre ug unya iyang mga katawhan nga pinili ilain niya mga kaigsunan. Busa magsunan, walay na sayo sa tagna sa oras sa pagbalik sa Ginoo kundi ang Dios Amahan lamang mga kaigsunan. Busa nag-ingon diri sa propeta Joel nga nag-ingon siya, ang adlaw mahimong kangit-ngit ug ang bulan mahimong dugo sa dili pa moabot ang dako nga makalisang adlaw hiwa. Mao ni mga kaigsunan. Abot na gani ang panahon mga kaigsunan nga malukop na ang mensahe sa pulong sa Ginoo sa tibuok kalibutan, diha na din ang sign din, ang adlaw mungit-ngit, ang bulan mahimong dugo mga kaigsunan. Seeking time magsunan. Apan katong iyang mga katawhan mga kaigsunan, kumalas atong ginatunan sa Matthew chapter 24 verse 31 nga diin ang iyang mga katawhan nga pinili iyang pagalainon. Ingon sa Revelation chapter 9 verse 4, katong walay timbre sa agtang nga pinili sa Ginoo motoy pagasilutan siya. Pinatong ta magsunan kining
ato nakita sa panahonan karon mga sunan. Ang damo na to atong kagalingon sa kanunay nga magatutok lamang kita diha kang Kristo, nga mo'y atong magugmad, mo'y atong manalaban, mo'y atong dalagpanan sa tanan sa atong kinabuhi. Kaya naigon diya sa Hebrehanon chapter 12 verse 2 mga sunan. Kay mingon na Ginoo, salig lamang ka nako, kay di ko kamo pasagdan. Ayaw ka hadlo. Kaya ako paguban kani. Isaiah chapter 41 verse 10. Wabot ang panahon mga sunan, mga katawan nga iya sa Ginoo, mga pinili nga gitimrian, di kita malisa. Kung dili malipay kita magsunan, busa nining kapanunan magsunan, dili kita mabalaka ug mag-uol ug kita ana di sa Ginoo sa pagbalik niya. Ning kabuntagon, daghang salamat sa inyong pagtalingog sa mensahe sa atong kinabuhi. Sa ngalan ni Jesus, atong bugtong kasunod. Change my heart, oh God. Make it ever true. Change my heart, oh